Karon mao ang ikatulong Domingo sa pagpaabot, ang Domingo sa kalipay. Ang atong kalipay gikan sa Dios o sa iyang anak nga si Kristo Jesus. Sama sa kalinaw ang kalinaw sa gasa gikan sa Dios. Kinimaw ang nagapuno kanato sa magahandom kita sa mga butang nga gihimo sa Dios kanato ug sa mga butang nga iyang gisaad kanato. Atong dagutan kini mga kilat aron sa pagpahinumdom kanato nga si Kristo mianhi ug muani aron ang iyang katawhan makabaton sa kinabuhing madagayaon. Atong pasalamatan ang Dios tungod sa paglaom nga iyang gihatag, sa kalinaw nga iyang gipagkiambit ug sa kalipay nga iyang gibubo sa mga kasing-kasing. Sing praises to God on high, for glorious are God's works. Sing praises to the ends of the earth. Shout and sing for joy, O people of God, for great is the Holy One in our midst. Blessed is the one who comes to dwell among us. The
namong langit nun. Salamat o Dios sa higayon nga imo kaming gitigom karon taknaa. Aron sa pagsimba o pagdaig kanimo. Salamat sa malahutayong gugma nga imong gipadagaya sa tibuok nimong katawhan. Hatagi kami kaalam o Dios, aron kami makapadangat sa mga pulong nga among makutlo o makapamalandong sa among mga kasinatian o makapaaghat kanamo sa pagpakabana o pagmaya nining ikatulong Domingo sa Adbyento. Inita ang matag-usa kanamo sa gugma o kadasig. Alang kanimo og sa Ebanghelyo, giyahi kami amahan sa among mga pakigbisog sa pagkinabuhi niining masalimuot nga panahon. Sa masaligon og malipayon nga kasing-kasing, gihalad namo kanimo ang tanan. Among mahigugmaon nga amahan uban ni Kristo ug sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Our God is a God of justice, waiting to be gracious to us, yearning to have pity on us. Blessed are who wait for the Lord. Isaiah 30:10. In faith, let us make our confession to God. The assurance of salvation is taken from the Word of God in the book of Isaiah, chapter 12, verse 2. Behold, God is my salvation. I will trust and not be afraid. For the Lord Jehovah is my strength and my song. He also is my salvation. When Jesus saves, He does so completely because of the cross. You can know with confidence that He will never leave you nor forsake you. Amen. Show
sabta, lipay kog dako kay ikaw misimba, igsoon ko kumusta ka na. Nalipay kog dako kay ikaw aniya, nalipay kog dako kay magkauban na sabta, lipay kog dako kay ikaw misimba, igsoon ko kumusta ka na. Pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, kung ang tanang anak sa Diyos adunay panagiusa, panagbingkil kalimtan na, pariunta ang gugma, dawata ang akong kamot, igsoon ko kumusta ka. Madyaw hinaat, mayong buntag, magandang umaga, good morning kanatong tanan. Malipayon tani ning atong ikatulo nga Domingo sa Adbento o atong gidagkutan ang kandila sa kalipay. So kining pink nagsimbolo sa kalipay sa atong pagpaabot sa atong selebrasyon nga ang Ginoo muabot. So sa unang Adbento, niya karon niya namta sa second Advent ang linawas nga pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Atong gi-welcome ang atong mga igsoon nga karon lang makaanhi sa atong makaduyog og simba sa atong simbahan dinhi sa Butuan City og ato adidto nga dapit si Mr. Benjamin Jimena sa Southern Baptist siya sa CDO, no? Friend siya sa mga Ribero. Doon na po'y atong mga igsoon kung ania pa dinhi nga karon lang sila makahigayon pakig-uban nato atong ipanghinaot nga ilang bation nga kini nga simbahan makabaton sila og kalinaw, kalipay, paglaom og pakigdait sama sa mga kasimbahanan nga inyong gigikanan. Ato pong gi-welcome ang atong mga igsoon nga nagsunod kanato sa Facebook Live. No? Malipayon ta kay bisag ni ata diri sa Butuan nagsimba, dunay miduyog kanatog simba sa nagkalain-laing dapit o nagkalain-lain nga mga nasod bisan tabok sa mga kadagatan. Ato silang gi-welcome. Ato pod gipahibalo nga human sa atong breakfast fellowship, no, human sa atong pagpamahaw, ang atong konseho magapatigayon sa ilang third quarter council meeting o ang atong midweek magapadayon kada Martes sa kagabion, no, sa yung kagabion alas 5:30 sa hapon. Pero ang atong pagsimba sa Pizza 24 kanang Christmas Day at Dispiras matud pa sa uban, Dispiras sa Pasko alas 9:30 sa buntag. So anindot po ni nga schedule kay human atong simba maka celebrate ta og mayo magkahimamatay ta nga di ta mag-apas-apas kay buntag man. Og ang atong mga hisgutanan mahitungod sa Pasko pag sa ulog niini labi pa nato nga mapatigayon. So matud pa sa mga batan-on mayo ni kay makaparat gyud ta dili ta kay maglimit-limit kay Pasko man. Alas 9 sa buntag karong Pizza 24. Mamalik ta nianang adlaw. Ato usab gi padangat ang
atong mga pag-ampo sa atong mga igsuon nga naa sa kahimtang sa mga balatian, si Leslie Reyes, si Ruth Calo, Evangeline Ranches, Steve Parunda, Helena Doctata Ribiro, Urbano Lagrama, Lucita Cansancio, Rachel Jen Bertoldo, Virgilio Cudira, Sulpicio Leonero, Clarita Leonero, John Mungado, Hinisi Villegas. Pero murag okay na tingali kay niya naman si Sister Cora. So hinaot ang atong mga pag-ampo o mga pagbati magaduyog sa kanila o sa ilang pamilya alang sa ilang kaayuhan sa ilang mga balatian. Ang atong mga birthday celebrators karong si Manahuna, karong adlaw si John Sac Sidinio, og sa Pizza 17 si Benji Lasam, og si Mary Joyce Luzon Geyser. Ni sila dinhi unya kaghapon birthday sa atong asawa sa atong pastor si Mian, og pagkasunod ugma birthday pod ni Reverend Noel Villalba. So kini atong mga kalipay nga naat atong pagsaulog. Sa Pizza 20, birthday ni Mr. and Mrs. Danilo Miro, pero wa man ni dinhi to man is Canada, apil lang hapon nato sila pag-ampo. Ato silang awitan og happy birthday og sweeter as the years go by. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sweeter as the years go by. Sweeter as the years go by. It's a fuller, deeper, Jesus love is sweeter. Sweeter as the years go by. Ato usab gi pahibalo nga ang Living Word Choir niadtong miaging Huwebes o kagahapon nagapatigayon sa pag-awit sa mga carols dito sa atong mga kaigsuonan alang sa proyekto nga ma-improve nato ang atong sound systems o pila ka mga microphone kay ang atong microphone usara ug mag-brown out ang atong kalisdanan magpasa-pasa ta og microphone. Anindot kayo ang tubag sa Ginoo og tubag sa atong mga kaigsuonan kay masanagon nga makapalit na ta og bag-ong mga ekwipo sa atong sound system. Atong palakpakan ang Ginoo. So kadtong among gipadad-ag sulat nga dili na namo maadtuan nang hinaot pud ta nga musabot sila nga ang ilang pagpangandam di man namo mapas tungod sa traffic o kahagip-ot yun sa higayon. Pero ang tinguha o pag-ampo nga bisan og wa sila maawiti mutabang gihapon alang sa proyekto sa atong sound system. Atong andamon ang atong kasing-kasing o gunahuna alang sa katilingbanon nga pag-ampo. Mag-ampo ta. Niining panahon sa Adbinto, o among Dios, mubalik ang among handurawan ang mga sugilanon sa Ebanghelyo, kang Maria, kang Jose, ug bisan kang Juan Bautista, ug magapasalamat kami sa ilang pagkamatinud-anon, kaisog ug
masulundon. Sila mi adto sa mga dapit nga dili sila makasiguro o way kasiguruan ang ilang kinabuhi. Apan nagasalig sila sa kusog sa imong espiritu ug ilang gituman ang ilang kabahinan aron matuman usab ang imong plano nga ang imong katawhan nga mga masalaypon mahibalik sa imong panimalay. Nagaampo kami nga ang ilang mga ehemplo magahatag og sumbanan usab sa among mga kinabuhi. Nga bisan ang imong hinay nga paghunghong magahatag o among Dios og maayong balita ngadto sa mga gagmayng kasuukan ug ang tanan andam sa pagpaminaw ug human sila makapaminaw sila mahigmata ug sila mubuhat sa angayan nila nga pagabuhaton. Ipasiguli kami o among Ginoo ug dad-a kami balik niadtong dapit diin hiniusa kami nga nagatagbo sama sa mga magbalantay sa karniro nga sila nagakauyon bisan sa lain-lain nila nga mga panghuna-una human nila mabati ang awit sa mga anghel. Dad-a kami balik niadtong dapit diin ang among gugma lunhaw ug walay kami gibati nga mga kaulaw tup sa pagpadayag sa among kaugalingon diha sa pagdaig diha sa among langitnon nga hari. Ipasiguli kami o Ginoo ug samtang kami nagapaabot sumala sa imong kabubuton magatuman kami sa mga responsibilidad sa among mga kaakuhan kay wala nimo kami buhata aron mahimo nga mga tapulan magahimo nga daw sama sa mga estatwa nga walay gibuhat imo kaming gihatagan og kaakuhan gihatagan nimo kami og kahudar diha sa kabuhatan ug among gipangayo ang imong pagsangkap kanamo aron makapadayon kami sa pagdumala ug pag-atiman sa imong kabuhatan. Ipasahi kami o among Dios sumala sa imong pagtawag kanamo. Nagaampo kami nga ang imong mga anak ilabi na ang mga kabatan-unan magauswag sila diha sa ilang kahibalo kanimo sa imong pulong ug ilabi na usab nga magauswag sila diha sa disiplina sa ilang mga ginikanan bisan pa didto sa ilang mga pagtuon sa mga eskwelahan diin sila gidumala sa ilang mga magtutudlo ingon nga ikaduha nilang ginikanan diha sa eskwelahan. Malipayon kami Ginoo nga among ipadangat sa pagampo ang mga nagsaulog sa adlaw nga tawhan sumala sa nakantar sa among bulletin ug bisan ang wala masulat nasayod kami Ginoo nga ikaw nahibalo ug magapanalangin kanila. May among pagampo nga magkabaton sila himsog nga panglawas, kalipay, kadagaya sa kinabuhi nga ila kining sa ulogon, diha sa ilang panimalay, sa ilang mga hinikugma ug diha sa halapad nga katilingban sa komunidad. Magahatag ikaw sa kalinaw,
kalipay ug himsog nga mga relasyon diha sa mga kaminyoon ug bisan sa entero nga pamilya sa paglatid sa mga kapanahunan. Nagaampo kami alang sa among nasod sa iyang mga pangulo nga unta musunod sila sa hustisya, kaangayan, ug nagaampo kami sa kahimtang sa among ekonomiya diin among ma-minimize ang among mga pag-antos pinaagi usab sa pagdisiplina sa among mga lifestyle, ilabi na niining Pasko nga daghang mga kumbite, daghang mga parte, daghan ang mga luling hayaw o mga lamian o mga anindot nga mga aktibidades nga magahikaw kanamo sa maayong pagkatulog, usahay magapasulabi kami sa mga butang nga among nagustuhan ug mahikalimot kami nga bisag unsa nga mosobra dili makaayo sa among panglawas. Dad-a usab kami Ginoo diha sa mga buhat nga matuod sa among pagtuo ug magahandom kami niadtong mga nagakinahanglan nga wa sila'y mahimo panahon sa Pasko, ilabi na kung sila nakasinati sa mga kalamidad, sa kusog nga ulan, linog ug uban pa nga mga katalagman. Padayon ang among pagampo o among Dios alang sa imong iglesia. Sa iya mga tumong, sa iya mga tinguha nga siya mapokus ug dili siya kawad-an Ginoo sa iyang nasugdan nga misyon nga mao ang pagproklamar sa ebanghelyo sa maayong balita sa among Ginoong Kristo. Ug padayono niya ang pagtawag sa mga makasasala nga mubiya sa ilang sala ug mudangop alang sa kaluwasan. Itugot o among Dios ang kaalam sa among mga pangulo nga mahibalo sila nga mupaubos sa pag-ila kung adunay panahon nga sila nakahimo og sala. Kay ang mga evangelicals sukwahay man sa lain nga mga pagtuo diin ang ilang mga pangulo nagatuo nga susama sila sa Dios nga dili makasala apan bisan kami nga mga magbubuhat tao paghihapon kami ug gikinahanglan ang among pakigharong kanimo pagtug-an sa among mga kahuyangon bisan kung kini imo nang nakita aron o among Dios magapadayon ang kusog sa imong gahom ug magasangyaw kami ug ang mga tawo mutuo tungod sa among panaghiusa. Ang among mga kaigsuonan nga among gilito kaganiha nga adunay mga balatian. Nasayod kami o among Ginoo nga ikaw labing nasayod sa ilang kahimtang. Apan tungod kay amo man silang mga igsuon, among gihiusa ang among mga espiritu ug amo silang gibayaw kay maumay imong kalipay nga ang among panaghiusa sa panahon sa kalipay ug sa mga kalisdanan kami magaampo ug mudangop kanimo. Among gidangop sila o among Ginoo alang sa kaayuhan sa ilang mga balatian, ang kainit sa pagkinabuhi ilang matagamtaman ug magapadayon sila sa mga gimbuhaton sa anda nila nga pagkinabuhi. Salamat o among Ginoo nga ikaw nagapadayon sa pagdumala kanamo
mupadangat sa imong pulong pinaagi sa among pastor niining kabuntagon, Reverend Noel Villalba, aron magiyahan kami diha sa panaw sa among pagtuo ug sa uban pa nga mga kasimbahanan nga naghiusa sama kanamo nga magasimba niining adlaw nga among gigahin aron o among Dios ang among kalag imong panalanginan. Kini ang among pag-ampo, pagsalig, pagtugyan sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Sa mensahe niining kabuntagon atong gikutlo gikan sa Ebanghelyo sumala sa asoy ni San Juan kapitulo 3 bersikulo 7 ngadto sa bersikulo 18. Busa si Juan miingon sa mga panon sa katawhan nga miadto aron sa pagpabautismo kaniya. Kamong mga kaliwat sa mga bitin, kinsay nagpasidaan kaninyo sa paglikay gikan sa kaligutgot nga umaabot, pamunga hinuon kamo og mga bunga nga angay sa paghinulsol ug ayaw kamo pagsugod sa pag-ingon sa inyong kaugalingon. Si Abraham among amahan, kay sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo sa pagpatungha sa mga anak alang kang Abraham gikan niining mga bato, ug bisan gani karon ang wasay gitaod na ngadto sa gamot sa mga kahoy, busa ang matag kahoy nga wala mamunga sa maayong bunga putlon ug itambog ngadto sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang mga panon sa katawhan nga nag-ingon, unsa man di ay ang among buhaton? Siya mitubag kanila, kadtong adunay duha ka buok bisti, kinahanglan maghatag ni adtong walay iya, ug siya nga adunay pagkaon kinahanglan magbuhat sa sama niini, ug ang mga tigpaningil ug buhis miabot usab aron sa pagpabautismo ug miingon kaniya, magtutudlo unsa may among buhaton? Siya miingon kanila, ayaw na kamo paningil og sobra sa gisugo kaninyo. Ang mga sundalo usab nangutana kaniya, ug kami unsa may among buhaton? Siya miingon kanila, ayaw na kamo panulis o pagbutang-butang o kinahanglan matagbaw kamo sa inyong mga suhol. Samtang ang mga tao nagpaabot og ang tanan ng utana diha sa ilang kasing-kasing mahitungod kang Juan kung kinsa siya, mauna ba ang Kristo? Mitubag si Juan kanilang tanan nga nag-ingon, ako nagbautismo kaninyo sa tubig, apan moabot ang adlaw nga may labaw pang gamhanan kay kanako, nga bisan gani sa higot sa iyang mga sandalyas, dili ako takos sa paghubad. Magbautismo siya kaninyo sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Ang iyang igpapalid anaa sa iyang kamot, aron sa paghinlo sa iyang giukanan ug sa pagtigom sa mga trigo ngadto sa iyang kamalig. Apan ang mga uhot iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong.
Busa uban sa daghan pang mga pahimangno, nagwali si Juan sa maayong balita ngadto sa mga tao, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Amen. Usa ka kalipay gayod nga magkatigom kita niini nga Sunday, second Sunday, third Sunday of Advent nga nagpahinumdom ka nato sa mga importante nga mensahe o ang gipili sa lectionary nga text karon naa diha sa Lucas 3:7 ngadto 18. O kini nga passage o mga pulong sa Dios naghisgot bahin sa usa ka tawo nga ginganlan og Juan Bautista. Tingali nakailan na mo niini pero atong balikon kay siya man gyud ang na-assign nga mo introduce kang Jesus nga usa ka manluluwas, no? Siya tigbaptize siya sa mga makasasala pinaagi sa tubig, no? Baptism by water. O siya ningon nga naay mo abot
nga mubaptize kaninyo sa balaan nga espiritu. No? So, lahi na klase nga baptism kini. So, atong sabton, kay labi na ang Advent, manggod, Advent, ang pagpaabot sa atong Mesiyas, usa ka hitabo diin ang ang hari, ang anak sa Dios abot diri sa yuta aron nga mosulti gayod sa kabubut-on sa Dios nga dili na lipod-lipod kundi klaro na gyud, no? Sa taas nga panahon ang mga propeta gihatagan sa pulong sa Dios, pero wala kasabot ang mga daghan nga katawhan. So mismo ang anak sa Dios gipadala para masabtan kung unsa gyud ang katuyuan sa Dios, no? So ato lang sabton nga si Juan Bautista, kung muanhi siya sa simbahan karon tingali dili niyo dawaton tungod kay walay tupi, no? O dili mo tupi taas ang buhok, walay toothbrush, unya ang iyang sinina kanarang gipauga nga panit sa baka nga iyang gitahian gamay aron nga matabunan iyang lawas, na ang iyang pagkaon dili humay, dili mais, mga dulon og kanang makita sa ingana na honey ba, kanang dugos, no? Dugos og kaning dulon, locust, no, na iyang kaunon. Kay didto siya nagpuyo sa kawanangan, sa wilderness. Walay tao kaayo, mga halas ray nagpuyo didto og mga wild animals didto siya. Kung ngano nga didto siya nagpuyo, wala man siya asawa, wala man siya pamilya, dili sa Biblia wala man, tungod kay siya ang giingon nga the voice crying in the wilderness. Kay sa Biblia na ay gihisgutan nga ang propeta dili na gyud popular, dili na siya popular, dili na taas ang iyang dungog, kundili kanang dili na siya dawaton. Mao na nga dito na siya puyo sa walay tao aron dili siya katagbo og tao. So, ang igsoon, ingon na si John the Baptist. Ang iyang papel mao ang pagbunyag sa mga tao nga buot muhangyo og kapasayloanan sa sala. Kay moabutay na lagi, dugay-dugay na nga nagpaabot sila nga moabot na ang manluluwas. No? So, niadtong panahon na ang mga tao nga nakaamgo nga sila ay makasasala moadto sa Jordan River dito dapit sa kawanangan, pangitaon si John the Baptist og mangayo sila og baptism by water. Sa ato pa hugasan sila aron nga symbolically, para sa ato dinhi symbolic ang tubig nga maoy makahugas sa imong sala. Kinahanglan ikaw nakasabot nga nakasala ka, o dili ka usa kun dili kanunay ka nakasala, mao nang mangayo ka og kapasayloanan pinaagi sa bautismo. Okay? So mao na yang trabaho. Karon niini nga panahon, ang mga panon sa mga tao nangita sa iya niadto sa Jordan River, kay dito man gidungog nga naa siya dito nagbaptize, pero nagtago-tago na siya kay dagan siyang kontra. Kay dili ka makontrahan nga iyang tawgon ang mga kaparian o mga religious leaders nga kamong mga panon sa mga bitin kamo. Ang ako lang pagkahibalo sa bitin ora og la kaayo nga halas, no? Nga usahay mo gukod sa tao aron ka paakon og patyon. Ngano man nga tawgon ni Juan Bautista ang mga religious leaders, apil na ang tax collectors, kay kanang tax collector naa na sa templo nagpuyo.
tig pangayo sa buhis nimo. Ang panahon kini sa Roma, ang Roma maoy dako nga empire diri sa kalibutan, o gitugutan sa Roma ang mga Israelita, mga sa Jerusalem, nga magpadayon mo sa inyong pagsimba bisag sa inyong Dios. Kaysa uban nga dapit gubon sa Roma sa panahon nga dili pa katoliko ang Roma, wala pa kailak ang Kristo. Ang mga Roman emperors mosulod sa usa ka lugar, gubon ang mga templo o ipasimba nila ang ilang Dios nga mao ang emperador. Okay? So, naisabot ang Roma o ang gobyerno sa Israel, sa Jerusalem, nga ayaw ang among templo. Muhatag lang mi sa imong buhis. Unya ang mga pari maoy nangayo o asa ang imong buhis. Dili lang mangayog buhis, ila pag yung kanabang singana na imbis nga ang imong ibayad na pulo mahimong 20 ang G's ilang ibulsa, no? Nakaila ba mga tao ngayon ana karon panahon na ingon ana ang mga tao ni adto nga ginaigo gyud ni John the Baptist mao nang dili siya popular. Ang mga ordinaryo nga tao dinhi sa crowds giingon ang panon na ay mga ordinaryo nga tao nga masulubon gyud sa ilang sala, gusto gid nila mapasaylo. Naapoy mga dagko kaayo nga mga tao nga niadto aron mapasaylo. Yan niingon dayon siya, kamong mga panon sa mga bitin, nganong moanhiman mo sa ako karon? Nasayod tingali mo nga duol na ang pag-abot sa manluluwas. Ang judgment day mo abot na. Mao nang nianhi mo sa ako aron mangayo og kapasayloanan. Mga bitin kamo. Mura magbastos na pamatiyon, no? Tawgon ka nga bitin o di ba banakon o king cobra yun na no. Manay pulong ni Juan, dili humok ang pulong sa propeta. Gahi og makaigo og makasamad ang pulong ngano man taas nga panahon wala nay hari sa Israel. Nangapukan na ang mga Israel, ang nasod Israel. Wala nay hari, wala nay nagbantay alang sa katuyuan sa Dios gawas sa mga propeta. Ang mga propeta dili nakasulod sa templo mismo, dili nakasulod sa palasyo, tuwa sila sa kawanangan. Kay kuan sila kanang giit sa puwira. So ang istorya dinhi nga naay niabot nga mga tao, ang uban simple lang nga gusto makaangkon og kanang kapasayloanan sa sala, o kay dili na nila makuha kapasayloanan sa sala dito sa templo, anhin na sila sa suba sa Jordan River sa kawanangan. Dinhi na sila mangita og kapasayloanan. So si John the Baptist, aha, kamo ha, nangita mo kapasayloanan, anhi gyud mo sa kawanangan mangita ha. Ingon na ang iyang tuno, no? So ang mga ordinaryo nga tao nga gusto pasaylo og sala, kapasayloanan sa sala, ideklara niya nga napasaylo na inyong sala, pero muwali usa siya mo pasaylo. O katong mga tax collectors magbubuhis o katong mga sundalo, tanan sila gusto mapasaylo. Na pag abot dito maingon pag human niya muwali nga kamong mga bitin ingon ana pag bag-o na mo makasasala kamo. Dawata ang inyong makasasala o ayaw na pag-usab. O ang tax collector rin, unsa may among buhaton? Ikaw nga dato man gyud ang tax collector ni ato, kung naa kay sinina nga sobra, ihatag sa mga walay sinina. Ikaw nga busog kaayo ka sa pagkaon tungod sa imong pagpanlupig sa mga tao, pagpaghot-hot sa ilang kwarta, panghatag og sobra sa imong pagkaon.
Sobra lang, dili ng imong pagkaon, ihatag ka ng sobra lang. Tagai ang mga walay makaon. O kamong sundalo, bangta na siya sa mga sundalo. Sa may buhaton, ayaw mo pag, unsay ngalan ni anang ginahimo sa pulis usahay diha, mang tong, sige pangayo og tong. O, nakakuan ka sa, lapas ka sa balaod. Ang imong headlight dili mo on, ang imong unsapay mga sala nga makit-an, mukot dayon kag kwarta muhatag ka. ingon ni Juan Bautista, ayaw na pagpangayo og kanang tong. Ayaw na pagpangayo og mangayo gyud ka og kwarta, gamay ra, igo ra sa imong irespeto ang imong suhol. Ayaw pagpangita og lain nga suhol gikan sa mga tawo. Ambot og naabay mga tawo ron nga magsige og aresto dinhi sa highway og mga motorsiklo nga walay lisensya ang driver, walay registration. Unya parahon nya ingnon dayon nga kuha ang imong lisensya, o kung wala kay lisensya, magbayad ka og pila, 1,500, 2,000, ingon na ang sitwasyon. Grabe ang sala. Ang mga pobre, mauman ngani nga motor lang ang ilang sakyan, gikan sa layo nga dapit, kay wala man sila'y paagi, wala man sila'y kutsi. No. So, mauni ang leksyon nato mga igsoon. Hinumdumi ang propeta, ang musulti sa katuyuan sa Dios, usually dili maayo og hitsura, no, mura og ngilad og hitsura. Mao na sila ang kinahanglan pamation. Parehas na ko ba? So nga dili mo kuan ka ng hamis lang ang pagsulti ngon ana, kanang tao nga musultis tinuod, sakit nga tinuod, pag hinulsol ka mo sa inyong sala, kay mo abot na, hapit na ba ang Pasko? Usahay, malimot ta, nga kang Pasko, lipay-lipay lang. Kanang Christmas gift, kanang Christmas party, bonus, mo na atong una-unaon sa Pasko, di ba? Dili, ang pag-abot ni Jesus, pagpaila nga siya ang hari, ang Diyos, anak sa Diyos, nga mubayad sa inyong sala, kinahanglan ka mo maghinulsol. Karon moingon mo, wala man may sala, pastor. Wala bakaha. Kaya ang sala, gikan sa huna-huna. Wala ka magbuhat, tinuod og sala. Pero sa imong huna-huna, tuan na ka dito naka sa Bulangan o dito naka sa so nga ani, kaning mga dagko nga kuan dito sa Manila, ha? Casino, sa bana. Basta na ay mga lugar nga kuano dito sa Imnanan, naghuna-huna ka, niya kakaroon, namati sa ako. Pero ang imong huna-huna to dito sa kuan ka ng SM baka o dito sa Robinson, unya makainom na kag bugnaw, makarelax ka. Mao na imong gihuna-huna. Umingon si John the Baptist, mga bitin ka mo. Kamaayon ninyo mangayog kapasayloanan? Nakita ba sa inyong kinabuhi ang paghinulsol? No, sa mo na iya, maghinulsol ka mo. Kaya ang pag-abot sa manluluwas, duha ka butang. Mapasaylo mo sa sala o maatsa ka mo, mawasay ka mo. Kaya ang mga punuan nga dili mamunga, putlon, tumbahon, pukanon. So kung mangay magpasaylo, pukanon mo kung ang inyong sala tago-tago lang. Maura ni akong sala Ginoo gamay. Sa ato pa wala gid ka mabag-o. Kay sigig tago-tago sa imong sala. Love the Lord your God with all your heart, mind, soul, and strength. Number 1 nga commandment na. With all your heart, tanan nimong kasing-kasing. All your mind, tanan nimong huna-huna. All your soul, sa imong tanan nga kalag.
ug sa imong all your strength, sa imong kabaskog sa kakusog nimo, tanan nimong kakusog, ihatag sa Ginoo, kay siya ang nagbuhat kanimo. Nakahimo ba ta niya? Bisag ako wala baya. Bisan ang pastor daghan ba yang sala kay say tapulon kay sakit ng batang sakit diri, sakit dito. Kay dili ilang pagpasangil nga tigulang na, pero naagi mga mahatag nga rason nganong dili nimo buhaton ang angay buhaton. So mao ni ang panahon sa pag-examine mga igsoon. Salamat kay ni anhimo sa Pasko, kay ang Pasko dili lamang lipay-lipay nga maayo kaayong mga dekorasyon, kundili kini pagpahinumdom nga makasasala ta o maabot na ang manluluwas, maulaw ta mo atubang dito, kanindot sa inyong kuan, kanindot sa inyong pagsimbahan, pero ang inyong kasing-kasing perting hugawa, mga bitin kamo. Moingon man na si John the Baptist. Ako, di ko moingon, pero ang Bible naingon. Ako lang ginabalik. Basig malimot ta, nga ang Pasko, dili polite language ang gamiton sa mga propeta. Karon nagsimba mo ha? Unsa may inyong pasabot gusto ninyong panalangin? Do you deserve the blessings? Sige mag-ampo, do you deserve nga ang Ginoo mo hatag sa inyong tanan nga panalangin, nga gihangyo? Maayo kung muhatag siya. Salamat sa Dios kung naa ang sa atong kasing-kasing. If we truly love Him, ang Dios makakita sa atong kasing-kasing. Pero kung ang tumong ni ining Advent, tan-awon nato mismo, dili siya ang mutanaw, kita ang mutanaw sa atong kasing-kasing. Matinod-anon ba ko? Tinuod ba nga kugihan ko sa pagsangyaw sa pulong sa Dios sa kaluwasan, na ako'y amigo, na istorya ba nako ang akong amigo bahin kang Hesus? Bahin sa iyang gihimo sa akong kinabuhi, nga ako naluwas gayud, na bag-og yun ko, maunay pasabot mga igsoon, kita nga magtutuo. Dili ta mo ingon nga, nabaptize naman ko. Membro naman ko ni ini nga simbahan. Kinahanglan pa daig ko mo repent. Mo man na ang posisyon sa mga religious leaders ni adto. Niingon si Juan nga, kamo ha, mga bitin mo ha, maayo ra mo mangayo og kapasayloanan sa sala. Pero tan-awa ang inyong buhat. Nagbag-o na ba mo? Gidawat na ba gyud nimo ang Dios sa inyong kasing-kasing? O nagsulti-sulti lang mo? Walay pulos ang sulti kung walay buhat gikan sa inyong pagtuo sa Dios. Ayaw kog ingna, giingon diri sa Bible, ningon si John the Baptist, ayaw kog ingna nga naluwas mo kay anak mo ni Abraham. Kay sa una ang pagtuo nila, basta natuli sila o ang ilang amahan natuli, sila po luwas na kay si Abraham gihatagan o nasod nga Israel alang sa mga magtutuo. No? So ang ilang pasabot nga na circumcised na sila, mao man ang unang baptism sa unang panahon. So anak mi ni Abraham. Ingon ni Juan unsa iyang ingon ganina? Ayaw tawga ang ngalan sa imong apuhan. Kay ang Dios pwede nga muhimo og mga anak gikan sa mga bato. Bato himuon niyang anak ni Abraham pagkasakit niya na pamation sa mga Israelita. No? Nga bisan ang bato mahimong anak ni Abraham. Ayaw mo pang hinambong nga anak mo ni Abraham, anak mo sa maayong ginikanan o maayong apuhan. Dili na siya makaluwas. Pag hinulsol mo. So, dili na nako tason kay mura og ang uban naghilak naman siguro diha. Dili na ko tuyo nga maghilak mo, pero tan-awa gyud in taon mga igsoon ang kamatuoran
sa Biblia kay evangelical man ta ang kamatuoran sa gisulti ni Juan Bautista. Mao'y gisulti gibasa ni Pastor Liling ganina. Maog yun na ang atong dumdumon. Kay basig mo ingon ta nga nabaptize naman ko kanus ato. Nalimot ka nga bata pa kapag kuan, baptize wala pa gyud ka ma-confirm. Pag dosi baya nimo ang baptism nimo i-confirm nimo. Dili na ko mangutana kinsay na confirm dinhi. Pero una lang nga ang confirmation is daily faith and following obedience to Jesus Christ our Lord. Mauna ang ato. Have you been obedient to Jesus Christ our Lord? Assuming nakabasa mo sa Biblia, nakabasa na mo, nakaagi na mo og mga Pasko sa niagi, balikon nato nga si Juan Bautista wala magrespeto kung nabaptize ka o dili. Kung ikaw ba sa kasing-kasing nimo mudawat nga makasasala. Mangayo bagyud ka og kapasayloanan. That is the true baptism, and the Lord will provide the Holy Spirit to you and bless you if truly in your heart you are repentant of your sins. This is the time to do it, mga igsoon. Forget a little bit about the Christmas party, about the unsayngan ana nga mga ritual nato. Forget about the decoration. Ask yourself, am I worthy to receive God's salvation and blood of Jesus Christ poured for my sins, so that I may be united, reconciled to God in His kingdom, and be with the Lord all forever, for all my years, here and after this life. This is the importance gyud. Pinaka-importante nga hisgutanan karon panahon sa Advent, pagpaabot sa Pasko. So may God bless you. Let us bow our heads to pray. Heavenly Father, we thank you for the good news of Jesus Christ found in Luke 3 that we just read. Thank you, Lord, for reminding us that we are your children and we ought to behave like your children, repentant of our sins and desiring to give glory to your name by living a life of witnessing to your love in our lives. Show the effect of God's blessing in our lives to others so that they may also believe in Jesus Christ. Bless all this congregation, O Lord, in Jesus' name. Amen. Since we have been blessed by God with so much blessings, let us now return to God portions of our material blessings. We give back to God with joyful hearts as an act of thanksgiving. Let us now bring our tithes and offerings to God.
compassionate Father, thank you that you are our strength and our song. You fill our hearts with joy. May we give our offerings to you with gladness and joy. Everything we have belongs to you, and we rejoice to give some of your abundant gifts back to you. Bless the tithes and offerings we give today. Let the majesty of the Father be the light that guides us. The compassion of the Son be the love that inspires us. And the presence of the Spirit be the power that empowers us. Through Jesus Christ, our Lord. Amen. Kining among pagsimba, ang among kinasing-kasing ug mapaubsanon nga pag-ila, nga kami imong mga anak ug ikaw ang among amahan, ang magbubuhat sa tanan butang nga among tagamtam karon, ang among kalipay karon nga madawat kada adlaw kinabuhi og ang pagtuo og ang kadasig sa pag-alagad kanimo. Puna kami o Dios sa imong Espiritu Santo kanunay aron nga niining Pasko amo gayod mahimaya ang imong ngalan ug imo lang ang ngalan ang among himayaon. Ug karon ang gugma sa Dios nga Amahan ang magbubuhat sa tanang butang nga ania karon nga naghatag kinabuhi kanamo. Ang kalinaw sa among Ginoong Hesus nga naghatag kaluwasan pinaagi sa iyang gugma didto sa krus. Ang gahom og presensya sa balaan nga Espiritu maanaa kanatong tanan karon og hangtod sa kahangturan, hangtod sa iyang pag-abot.
na usab. Amen ug amen. Mayong buntag.